Majong gabi, majong buntag, majong udto, majong hapon. Mga igsuon ko diha ni Kristo tibaw kalibutan. Ani ana sa bakaw karon ning anak sa taga-bukid nga pobreng makaluluoy nga nagdala sa pulong sa Ginoo. Agahong tema karon nga pagdiskutan kining mabasa nato sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 7 o sa Deuteronomio kapitulo 5 bersikulo 11 nga nagaingon nga ayaw gamita ang akong ngalan sa daotang tuyo kay silutan ko si bisan kinsa nga magpasipala sa akong ngalan. Kini mga isuon ko diha ni Kristo ang adyan nato ni pamalandungan nga ang adyan kita nining kanana ang sabto nato pag-adyo kay kini ra bang atong kasagara nato nga malibkas ni kung unsay naa sa tungunhaw na nga mga dautan mao punay malibkas pun atong dila sa mga pulong nga dili maadyo. Kining puntuhan nga giingon sa Ginoo nga balikon nga ayaw gamita ang akong ngalan sa daotang tuyo sa unsa maning paagiha, sa unsa maning buhata. Mga igsuon ko diha ni Kristo sigon pa sang pagtuki kana bang mo naatay dautan nga tudyo ug naa ba karon kita ihanjoon sa atong sikataw unsa moingon ta na nga kuan kana na ang nasayod ang Ginoo nga tinuod ning akong gisulti kun pananglit example mamaylo bata og kanang kuan kwarta baron kuan ay mong gamiton ang iyang ngalan nga tinuod ning akong gisulti nga ara gid na wa gid koy kwarta sa ngalan sa Ginoo. Asa jud ang Ginoo nga ako nagkinahanglan ko. Pero di ay ang imong tudyo dautan ang imong tudyo dili ingon og nagsulti ka sa tinarong nga paagi. Dautan ka og gunahuna pero imo lamang gida ang mga pulong sa Ginoo. Sama nang moingon tao, saksi ang Ginoo nga wa ko mamakat pero di ay namakat. Nakakita ang Ginoo nga ako wa ko magbuhat ni ana pero di ay nagbuhat kag dautan imong gida ang ngalan sa Ginoo. Mao nay dakong sala mga igsuon ko diha ni Kristo. Ang adyan nato na pamalandungan. Di example kana pang moingon ana nga kanang sa ngalan sa Ginoo gisugo ko sa Ginoo nga kuan kanang magsangyaw ko gisugo ko sa Ginoo nga kanang kuan managna ko pero ang tinuod wa day kag sugo ingon ana nga imo lamang gida ang ngalan sa Ginoo sama sa atong Ginoong Hesukristo imong gidala sa dautan ng mga pulong sa dautan ng mga hunahuna sa dautan ng mga buhat mo ni ang adyan nato bantajan mga isuon ko diha ni Kristo nga kini untang ngalan sa Ginoo dili unta nato gamiton sa pagpasipala dili nato gamiton sa dautan natong tudyo dili nato gamiton sa dautan natong mga buhat nga dinala ang ngalan sa Ginoo kay dako jud tubagonon ana sa Ginoo kay silutan ko si bisan kinsa nga magpasipala sa akong ngalan. Exodo kapitulo 20 bersikulo 7 ug Deuteronomio 5 kapitulo 5 bersikulo 11 busa. Mga isuon ko diha ni Kristo ikaw nga karon nga wa ka makahibaw nga imong gidala ang ngalan sa Ginoo sa dautan nga mga tudyo sa gikaingon nga dautan mga buhat usban na kay unsa man nga giingon diri sa atong Ginoong Hesukristo batajan na diri sa bagong tugon Mateo 5 tudling 34 nagaingon diri paminawayan jo apan karon sultihan ko kamo ayaw gayud panumpa panawa ka nang manumpa ka sa ngalan sa Ginoo nga moingon na man kana na manumpa sa ngalan sa Ginoo ako manguan ko manumpa ko nga mauna ingon ana ayaw panumpa na sa langit kay ang langit mao ang trono sa Dios ni sa yuta kay ang yuta mao ang iyang tumbanan san tanawa unsa di ay dili kita angay manumpa sa atubangan sa Ginoo kun unsay atong gipanumpa ato kanang tumanon kay mao man kanay atong gisaad sa Ginoo
Muna ang nga dyan nato pamalandungan. Diya kinira bang atong ba kay way pugong di ta magpugong magpataka la maglibkas bisag unsay malibkas magamit na to ang ngalan sa Ginoo pinaagi sa mga pulong nga mga laway. Sa dili gid ka na maadyo mga isuon ko diha ni Kristo. Nga magbantay kita sa gikaingon ko na magbantay kita sa atong baba nga dili kani malibkas sa mga pulong nga nahisukwahi sa kabuton sa Ginoo. Mao na diha na giingon dira na balik ko na ho tudlen 34 nga 35 apan karon sultihan ko kamo ayaw gayud panumpa kay kun ayaw gayud panumpa kun ikaw man naad ayaw panumpa sa langit kay ang langit mao ang trono sa Dios ni sa yuta kay ang yuta mao ang iyang tumbanan. Klaro ka dyan mga igsoon ko dihan ni Kristo nga kung naatay gisaad kinanglang ato dyan tumanon. Sama nang naay yung gisaad diha sa inyong kaminjoon nga kamata dyan ray makabugto. Ingon na kinanglan ka dyan tumanon. Una atay gisaad diha sa para sa Ginoo. Aton tumanon kay ato manang saad. Busa mga isuon ko dihan ni Kristo. Ang adyan kita ining malandong. Kung sa gikaingon ko na at mao galing ni atong igamit kanunay ang mga pulong sa Ginoo. Ato na nang bag-uhon ang atong kinabuhi atong baba. Sama anang anas bungan, nakadungog na ko ana bisag di ko ingog mamuang. Kana nang agnga ni Kristo gidala na sa buangan. Dako kanang pasipala mga isuon ko diha ni Kristo mo nay matawag og pag kuana pag among-among pag abuso na sa ngalan sa Ginoo. Kanang mo ingon magpa Kristo pastilan Ginoo ko ang nga ni si Kristo gidala na sa mga sugalan sa gikaingon ko na dako tagto bagunon anas Ginoo kun ato kanang buhaton busa sa gikaingon ko na maangadyan kita ini magbantay subli ono mga igsoon ko diyan ni Kristo nga unta ato na kanang kalikadyan kay kini laging gidili mao may pinakalami lagi nato bisan man namang unsay man unsa na tungod na mao po malibkas po sa tumbapa. Mao na dihay ang adyan nato pamalandungan mga igsoon ko diyan ni Kristo nga dili gayud maadyo kanang manaad ta kanang gamito nato pud ang ngalan sa Ginoo pinaagi sa mga daotang mga buhat daotang tudyo mo na itong likadyan nga magbantay kita nini aron dili kita masilutan sa Ginoo. Mao na din na nga ang adyan nato nga pamalandungan sa atong kinabuhi kay ang Ginoo dili man na sa magtawo. Usa ka na kaagi dyan panganingalan usa ka balaan nga kuan kanan ang balaan ang iyang ngalan naon kay Dios man siya. Naa man niya ang tanang kagahuman. Unda mag-unsara man ta kita tawo lamang ta. Nga busa mga igsoon ko diha ni Kristo. Usbo na nato ang atong kinabuhi, alagaran nato ang Ginoo sa tibuok natong kinabuhi. Amen.